Ah, sige sir. Unsa ang rosaryo para sa Katoliko? Para lang po sa Ang rosaryo mo na siya ang hinamubo nga paagi nga atong gina-recite, gina-contemplate, or ginapamalandungan, o ginaampo ang mga pulong nga nahisulat sa balaang kasulatan. Nga naman, kay every litok nato sa tawag ining rosary, tanang mga pulong nga naa din na gikan na sa Biblia. For example, I believe in God, the Father Almighty. Naa ba na sa Biblia? Yes, Genesis chapter 1, verse 1 hangtod 26. I believe in Jesus Christ, His only Son, our Lord, St. John chapter 3, verse 16. He was conceived by the power of the Holy Ghost, St. Luke chapter 1, verse 28 hangtod sa 31. Tanang, even ang mga mysteries nakasulat na sa Biblia. Buot ipasabot, ang pag-recite na itong rosaryo, tablara na nga nagbasa tag santos nga kasulatan, nga gipaagi na itong pag-ampo. Nga naman, kay kung kita'y mag-ampo, ang Diyos, mulingiw na, kay makasasala, biya ta. St. John chapter 9, verse 31, ingon Panginoong Jesucristo, ang Diyos, dili mo tagad sa mga taong makasasala. Apan tagdon niya kadtong mga tao nagtuman sa Hesus kay kisa man ang mga tawhana mo na mga apostoles mo na nga tuang gitong pag-ampo sa panahon sa tos nga rosaryo ginalitok na to ang mga pulo nga nakasulat sa Biblia. So man ang every rosary nato yon ato ang ginalitok pagsubli ang mga pulo nga nakasulat sa balaang kasulatan. Number 2, nganong tawag anang magrosaryo man ta kay diya sa balaang kasulatan na ay duha ka matang sa kaliwat, na ay kaliwat sa babae, kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa gitawag og bitin, mo ni mga takis babae, di siya may gugma ng bayhana. Muna sa Genesis chapter 3, verse 15 nga ningon, ang Dios pagahimuon kung managkaaway ikaw ug ang babae, mahinong managkaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat, pagatamakan sa babae ang ulo sa bitin ug ang bitin magapaak sa tikod. So na ay kaliwat ng bayhana, na api kaliwat ng bitin. Nga ingon pa sa babae, na gingos balang kasulatan, St. Luke chapter 1 verse 48, from now on, all generations shall call me blessed. So kadkaron ang tanang kaliwatan magngalan na akong bulahan, ingon pas mahal na diri. Muna kita nga makaliwat ang bayhana, always pa nag-reset, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum benedicta tu, in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Jesus. Nga naman, kay maunang pulunga, nagilitok sa anghel sa atubangan sa mahal na birhen. Ang kaliwat sa bitin, hindi mo litok anak. Muna nga magrosaryo ta, nga naman sa hinungdan nga, nagpailani nga kita kaliwat sa babae, dili ta kaliwat sa bitin. Ay, bawal man ang magbalik-balik pag-ampo. Bumalang ako madunggan sa uban. Bawal man ang magbalik-balik pag-ampo, sir. Ang maayong butang, dili gid na, ang maayong butang, maayo gid ang balik-balikon. Maayong butang ang pagkaon, mo na magbalik-balik ang pagkaon, buntag udto hapon, pamahaw paniudto panihapon, wa pailabot na merinda sa buntag, merinda sa hapon, merinda sa gabi. Nga naman, kimakaayo man na sa atong lawas. Ang pag-ampo nga balik-balik, makaayo pod. Mo na ang langit, Revelation chapter 4 verse 8, adlaw gabi nagsimba sa Dios sa maulamang mga pulong. Balik. Nga naman, kay maayo na alam ni adtong mga binuhat nga nagsimba sa Dios. Na kita magbalik-balik og prayer, nga naman tungod sa hinungdan nga maayo man na sa ato ang kalag. Pero katong mga dili maayo, ay ginabalik-balik ka, kana masitag pangatake, masigitag anak ay ginabalik-balik di pa na maayo. So madahon tubag sir.